Shit. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga uripno Allah ang mga alay paratiya. Mga luitano si iku syabuad kumyang aloy kusunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapanakuto. Buntal o kapanakuto. Ugayin mga uripno Allah Nagyang kaya kapagaluya tanong si iko kapanakuto ay kekapir agusyo kapanakuto kena ubay kekapir na kena ubaya siya pa mga bangansyami mga uripno Allah na ba tanong po makakapira si mga bangansya tanong apkay syugukira na kena ubatan upo makakapira siya mga tunga na itano mga bangin siya tano apa nga syugukira siya dadataray ayamataan mga uripno Allah na inutanwa ipagaluya kaaya sabab na sabab ko kapteno sa tanusi ko parati tanusi ko Allah. Kugiang ko to kada katagwir kita no sa awida akal. Ko kapakatanor katagumpia o paratiya o ginawa itano tunga na itano siringan tano anta akasyo mga pagaritano mga tunganay tano salakaw di salakaw si kuya maanan yan na mga Muslim. So Muslim mga bangin siyami mga uripno Allah na ayat tabiat yan nagyang ko to kikaawan yan ko paratiyan yan si ko Allah ubabadin di makatatanor ubabadin adna kariribatanon ginan itabiat o Muslim tamang ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na igirakwan na kisya kuhisya ko mga sahabo Rasulullah aso Hudhayfa ibn al-Yaman o ino dawn maaloy Rasulullah uba si Umar na maapad ko mga munafiqin sabab siya kagye si Hudhayfa ibn al-Yaman naskanyan su sahabi as su mga sekreto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di niya nung tiroon su mga ngaran o mga munafiq su mga tawa mga munafiq na pitiro mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab runa sabab ko di kasasya na Umar ino mga diagyang ka iya paratiya ang mapapadalamrakan. Gi isu titua paratiya ang ay mapapadalamrakan. Na sabab roo na igirakwan na kisi yang ku Hudhayfa. Ya Hudhayfa, dar karima ali Rasulullah
iba ako maapadisi ko mga munafiqin. Na giyanan itabiat o mga Muslim. At tanto niya nasisiya panagiyang ko to aparatiyan niya si ko Allah. O anda man ay katagumpian yan, katatanus yan. Naginan ipaganay asyabab. Mga bangin siyami, mga urip no Allah, idi tanong ka pa magusya, si syagiyang kapin barang asyirk. Asurang o tawhid, amya pa magusyitan. So benso Hudhaifa na ayakabasan yan, ay siya nang mga sahaba o Rasulullah, nang ito akiyatiruan yan nun sa An-nas yas'aluna 'anil khair. Ayat tabi ito mga tao na ay pagisiran ko Rasulullah na sumapya. Sa kampamanatigu Hudhaifa na ay pagisiakan ng kutwa syar, giyang kutwa marata, giyang kutwa piyak kawanwan, makhafat an yudrikani. Kakawan akan siya, ubarak mbadin na may sugat. Ubarak mbadin na may sugat. Na dia kan kapanandilaan. Dia kan malimpyo ang ginawa ko. Puun siya giyang kutwa marata. O di na piyak kawanuan. Ami sugat si iku ginawa ko. Na gitu isabab asus kanya nun na ayat diyan panganalan. Na giyang kutwa mga rarata. Giyang ko to pemakabila siya ko parateya. Si iku Allah. Bata bulabaw agiyang kaya piya magusay tanong, di tanong pa magusay at tawhid. Ginan isabab mga bangin siyami. Mga urip no Allah, idi tanong siya ka pa magusay. Kena uba muno puno iba tanong pemakakapira, pemakamusyrika, siya mga bangin siya tanong. Mga ginawa itanong, mga tungan na itanong, aan nakap kesubukairan kundi dataray ayamataan na aya di itanong si ikap pamagusya na antano matanos si mga paratietan. Antagumpia si mga paratietan na si tungan na itanong, ginawa itanong, aan na kariribatan ko paratian yan si ko Allah na antanurun mapakatanur. Antanu matanos agian ko to ayama na niyan na paratiyan niyan si ko Allah. Mga urip no Allah, giyan kaya shirk. Na isa ko sababan si isa giyan kaya shirk. Na giyan ko to akitumpu ko puso o manusia si ko salakaw ko Allah. Ko kandidingan-dinganan yan ko kakuan yan kumapya. O di inakan didingan-dinganan yan si iko diulki sugat umarata. O di nakipukasan yan siyang kutwa marata amisu sugat. Na isa iniyap kekasabapan si isa diyang kutwa syirk ay di may inang ka o manusia. Ay baratian na miyalo yung nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ko hadith yan ang kutwa kiatiruan yan nun. Amya panutula iyo Imam Ahmad siya ko musnad yan. Ang kutwa kiatiruan yan nun sa inna ruqa wat tamaima wat tiwala syirkun. Ayaman nagyang kaya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na mata anatigu Rasul sallallahu alaihi wasallam asyo kapamamutar mga putar, kapamagadimat, gugiyang ko to at tiwala, ay aptero na tiwala na giyang ko to di kang galub ka, mo to mga syay, di galub ka no siya bagi, igira di kabaya giyang ko to dua kataw, ba iya gugiyang ko to dato, ba iya gugiyang ko to dato, na diinggalibakan o siya bagi ang kutwa ando manay kabubaya iyo bai si ikudato o di nagyang kutwa sudato na ando manay
kau bayar yang si ku bai si ku basya Tagalog na ep kedegta pagusariran ko to agayuma oi na ngoto akabasyo Rasulullah mata-mata anati ku Rasulullah asyo mga putar mga adimat giyan ko to agayuma na syirk kapan ako to ati gunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adin penakatiru Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angoto kiatiru anianu nam ya panutul puna yung Imam Ahmad si sagiyang buta musnadiyan man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu ay mana giyang buto hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na syadin syataw asumulot sa adimat o di ina bitin niya ng kuto adimat isambir yan ng kuto adimat si isalawas yan o di na si ikupintoan yan o di na si ikudagangan yan mapian din yan inisambir na diyon din taruto peno Allah sugal bukyan betadiyan ay mana niya na diyon din ibigay wallah ang kuto mapipikir yan upang makaayak sulut yan sa adimat na ano mapi ang kutas panyakit yan na diyon din ibigay wala agiyang kutwa pamikiran yan hidap yan siya kapi ang giyang kutwa sakit yan upang makaayak mapipikiran siyang kutwa kaya sulut yan sa adimat na andi ka sugat at yuba andi ka sugat ay maanan yan na panyakit na diyon din ibigay wala ang kutwa mapipikir yan o di na ayak sampir yan sa adimat kaya bitin yan sa adimat na ano makalaba si kudagangan yan na diyon tumambu ibigay wallah oy wa man ta'allaqa wada'atan fala wada Allahu lahu usyadin siya sumulot ati Rasul sallallahu alaihi wasallam sa wada' diyon kuta wada' na si utupu syaragat ang utagwan kapakaya da taro mga getik udi na diyon kuta mga kuda ang mga roro ni syaragat ay sulut no siya bagi sa aya kapipikiran yan na pagkaung gayaro na guna na fala wada Allahu lahu di din pagano Allah siya kapak kadeke di din pagano Allah siya kapipya ginawa aya kapakapagintaw niyan na makan didarasyag makaawida kalian mapsugay niya na ikugir at igu basyatan na mga katiroan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Miya kayo siya pan na Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyailay niyan siya mama miya panutula iyo ay moran miya alwe isi ko Sahih al-Bukhari o Diego Kalipat ang kaya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyailay ni nagyong kutwa mama sumusulot sa rinti na iniisyo no Rasul sallallahu alaihi wasallam ato na riyang kaya rinti susulotan ka na tiga giyang ko tuwa mama aya ka susulot ako si isa giyang kaya rinti na anrakan di kisugat giyang kaya panyakita mabubumber mo tuwa huma at tigiran anrakan di kisugat o di na mapi agiyang kaya paman panyakit na aya Peter no Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigi na hay mama pukasan ka sa limang kaagiyang ka na narinti ka lambug na ka ang ka na narinti ka inzi'aha fa innaha la taziduka illa wahnan kamataan na tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam ada baniyar ka kibugay arumwar siya kabinasaan agiyang ka na narinti susulutan ka. Gumata na tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam wa in mutta wa hiya alayk ma aflahta abadan. O pamakamataling umakakapatay. Susulutan ka ang kananarinti na mata na tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam di ka din makaapas. Walungan na mauri. Di ka din tagumpia. Di ka din makadeog. Ay makna niyan na aya kebulusan ka walungan na mauri na sunaraka jahannam di ka din makasurga
Nah, isana na upama na mi alui Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amang ibarat kagian kutwa syirk. Ayak kia balui niya na syirk. Na syawab siyang kutwa kinitumpukan kutwa pusu. Si ko salakaw ko Allah. Kukan didingan-dingan na siyang kutwa syai amapya. Udi na giyang kutwa kipuka siya giyang kutwa marata. Udi na dirka kisugat na giyang kutwa ay makna niya na marata. Giyang kayo pamana miyang alui siyang kaya mahadith Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paganero na giyang kutwa tamima, kutwa adimat. Na giyang kaya adimat na mauupakat sa mga ulama. Siya giyang kutwa adimat akna ubang makapupuun si ko Quran. Pimbalan na adimat akna ubang makapupuun si ko Quran. Wai pimbarang adimat tigiragawan na adap kayle ta adimata amag adimat siyang kutwa ngipna bedung udi na gipna bebui udi na ngipna riyang berang-berang udi na ini panurat aki alu sudisi sagiang ko taubang mapi antuna ni buntalang ko to adimat aping belan na mau upakat sa mga ulama agitu na syirk kapan ako to si ko Allah. Oy ikadua adimat na adimat makapupuun si ko Quran. Ay maana niyan na ay ni panurat na mga ayat. Dataro pa mo suratul Ikhlas. Udi na surat An-Nas. Udi na suratul Falaq. Udi na ayatul Kursi. Na ay ni surat sa karatas. Na lipat sa dinis. Na ayapi silay, piyaki silay kuwata. Udi na ayapi sila yo malaataw. Udi na inibungkalian sa kasadanian. Piyaga di matian. Udi na sinyan ini sampir si giyang kutwa pintuan yan. Sa ayapi pikir niya no na giyang kutwa kabubaluin niya na adimat. So siya bagi ko mga ulama na adna miya kairon. Ugaid na aya marani si iko benar na mapiapan adimat ang mga ayat sa Quran, mga surah sa Quran na ayamarani si iku benar na giyang kutwa kabubaluin niya na haram. Giyang kutwa kapanang gila iron. Away. Siyabab siya kagiya pagana iron na giyang kutwa hadis amyang aloy ay ni siya pariyan siya kapag adimat na dalian pakang bida siya adimata pun siya Quran o di na adimat agus wadimat apimbalan akna uba pun siya Quran. Kagiyan ko to akiatir ono Rasul sallallahu alaihi wasallam man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Syadati Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa magadimat na sabin siya benar amya kapan ako to. Lagian ko to akiapa kapan ako to niyan na ayah sabab yan nagyang ko to kinitong pukupuso manusia si ko salakaw ko Allah sang ko to kapeng niyan yan sang ko to mapi apeng niyan ogi na ayah mampu isyarat agyang ko to pepeng ni utawa mapia amin itong pukang ko to puso yan si ko salakaw ko Allah sa kakuan yan sang ko to mapia na sumapia ada apa kagagaw na sarmuar si ko Allah. Ay berartian nagyang kutwa kapiyaw panyakit ngutwa shifa. Giyang kutwa kapiyaw panyakit na mapianan aman didingan-dingan o umani isa andi manay kapiyaw sakitian. Nagyang kutwa datarutwa mapia na ayab upakabgayrong na su Allah. Ayab upakabgagawon na su Allah. Kasu Allah na sekalian ipakapya kulang-ulangan usakit. Huwa syafi. Ami ali Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko ya makna niyan na hadis yan. Nagyang kutwa kitumpuk o puso manusia si ko salakaw ko Allah sa kakuan yan siyang kutwa kapyaw sakit yan. Kipugasan yan siyang kutwa panyakit na kitumuto siya ay makna niyan nakapanakuto.
na mga musyrik kumiyang auna amasya buta manimanto na isa ketumpukan ko pusu iran sang kutua kapio panyakitiran na giyang kutua kapamagadimat giyang kutua ayam ananian nakaperinti siyang burang-burang din ayam ananian na di iran perintiin na siya pro una mini itumuto si siya giyang kutua ayam ananian nakapanakuto. Ikadua mga bangin siya mi nagyang kuto akapamutar na mi aloy pa si isa giyang kuto hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam ang kuto mga putar na pwede siya kapanakuto. Kaya tiro aniyan sa innar ruqa wat tamaima wat tiwala syirk. Nagyang kaya putar na dua buka klasi adna putar akapanakuto adna putara mapapakai ko agama. Aya putar kitung siya kapanakuto nagyang kutwa putar di imamang nisyo di mamamutar sa tabang si ko salakaw ko Allah. Ay barat yan na si ko mga malaikat, si ko Jibril, o di na si ko Israfil, o di na si ko mga awliya, o di na si ko yamanan yan na mga rasul amyamatay. O di na si iku mga nabi amyamatay, o di na si iku mga sabir amyamatay, mga syahid amyamatay. Nagyang kutwa di kirang kapamangani, nagyang kutwa di kapamamutar, sa sirani pagaloy, siyang kutwa di kapamamutar, kapi agyang kutwa sakit agyang kutwa tao, nakitumutusi siya agyang kutwa makna niyan na syirk. Away. Na isanan a penanggilaan Muslim. Ang utalangwa na putar, ayama na niyan na ayap keilwiru, ayat ikapamang niyan sa tabang na salakaw si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab siya kagigyan kutwa mapi aman didingan-dingan ka, ngutwa kapi ang kutwa sakit, nang kutwa kabasyatanu, amapiyaw to, ayab upagkagagaw na si Allah na so kapang niyaw si ko salakaw ko Allah nakitong siya ayama na niyan na syirk. Ikadua putar nagyang kuta putara mapapakay si ko agama na aya putara mapapakay si ko agama nagyang kuto ayama na niyan na mga ayat iki pamamutaran si isa gyang kuto mga ayat away udi na surah si isa Quran udi nang kutwa mga zikr amyang alwi siya hadith pamanang kutwa kiputar ka ko suratul Fatiha si iku sakit na kapakayo to si iku agama udi na kiputar ka si iku ayatul kursi si iku ay makna niya na sakit na kapakayo to si iku agama udi na ay putar ka nang kutwa suratul Ikhlas udi na suratul Nas udi na suratul Falaq na kapakayo to si iku agama udi na siya mga adhkar amyang aloy ko hadithu Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapakayo to ko agama dataragiyan ko to dhikr putar bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'u al-alim aginan na dhikranan ami aloy ko sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam akapakay putar siya giyan ko to ay makna niyan na kasakit udi na siya ginawata udi na giyang ko to a'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq nagyuto na mga dhikr to amyang alwisi ko sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam asuki pumutar nun na mapapakay si ko yung niyan na agama. Ikatlo mga putar nagyang ko to putar adi sasabutin sumaana niyan di sasabutin sumaana niyan nagyang ko to putar adi sasabutin sumaana niyan na haram to ang to ki pemutar nun basta putar adi sasabutin sumaana niyan na haram suki ki pemutar nun ay barat yan na o sakit ka na makipamamutar kasi sa ging kaya pamumutar na isya na kau nagyang ko to putar yan giyang karana na putar ka ipamamutar ka katawan kay maananan na wayap tiruan yan na diya kang katawan sumaanan yan na ayamapya nag-ayap patutar ka kung kabubaluin ka Muslim na di ka unta ipamamutar o di naskaab ka sakit
na ya makna niyan na din ka kasasabot ng kaya maana adi niyan ni pamamutar. Nagyan ko to adi niyan ni pamamutar. Oy, kakapa kaya dia ngadi mamamutar na di yang katawan na gian kaya di niyan ni pamamutar. Wanto na makna niyan. Oy, kay ibarat na bahasa Arab na kena ubah mata usah Arabik. Na sikap kesakit na mata usah Arabik. Na kapa kaya tirun kau na uli kasasabot ang kana na maana din kay pamamutar. Oy, kenapa manuba ayat na kenapa manuba mga hadis na pakinagan ko nang kaya putar ka. Oy, na umo ay maana niyan na o apias ka sakit na din ka katawan ni maana agiang ko tadi nan ipamamutar na aya patutar ka na giang ko to din kaun kapaki pamamutar sabab siya giang ko taputarian na haram to si ko ay maana niyan na agama tanwa agama Islam. Oy, giap mana giang ko to atiwala Nagyang ko to ay maana niyan na susya bagi na di manakata. Siyang burang-burang na di ram panakatan. Oy, saya maana niyan na adna si iranin dekat si iko iga ano bai, udi na si iko iga ano datu, udi na ay maana niyan na pagi kaniranon, mapi anto na di buntalian. Oy, pagi kaniranon siya anta kaya maana niyan na indekatiranon. Oy, na makasusyo siya pantag siyang ko to kabubaya iubai si iko datu. Udi na kababaya iyo dato si ikubai na makasusul dito si isagian ko to at tiwala. Ami alwi siyang ko to hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayako kumano to na haram to. Share ko to sabab siya kagiya maapedu to si isagian ko to ay makna niyan na sihr. Nagyan kaya sihr na mi ali Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam agian kaya sahir pananala mapapangaya sahir na ayakasalaan yan nagyan ko to akaputa irong Shauluna. Mi aluyanan ko hadithu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangin sami, gian kayaw pa man amiyang aloy, sisagin kay hadithu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na adna kakulugin siya shirk akbar, na adna kakulugin siya shirk asgar. Oy, ayam bida na gian ko to shirk asgar, agugin ko to shirk akbar. Na shirk akbar na siyang kuto kap kesubukaun na mapakaliw niyan siya tao si ikwa agama. Ay maana niyan na makaptubat siya, makapsyahada si Roman. Siya siyang kuto, kaya subuka siyang kuto shirk akbar na mapakaliw niyan siya tao si ikwa Islam. Gip man ang kuto shirk asgar na ang kuto kap kesubukaun na kinabuan yan mapakaliw siya tao si ikwa agama. Ay mataan na miya kang gulbog siya miya ka pened-pened akadustaan si ikwa Allah. Nang kuto abit pito Amerikano mga bangin sami, kinabuan ya kapagaloy tano si nabatano pumakakampira, pumakamusrika siya mga bangin siya tano mga tungan na itano, ay mataan. Nagyang kuto antano pagkatanos. Nag-antano ka po ng gilay, so patot po ng gila ang tanong, apo kabina siya si ikwa ay makna niyan na paratiyatan si ikwa Allah. Mga bangin sami, giyang kayaw pa man nakakulugin sa shirk, kakulugin sa shirk akbar, na aya kakulugin sa shirk akbar, na dipindi si ikoniat, o aya maana niyan na manusia. O aya kaya pagadimatian, sangot kaya pagadimatian, na aya pipikir niya nun, aya paratian niya nun, na giyang kuto adimata piagadimatian. Na adna sariliya gugaang ko to adimat sa kakepian yang ko sakit o kesakit o di nakakirnan yan siyang ko to asakit ama kasasamblay na giyan ko to kaya pagadimat yan na shirk akbar. O giti pipikiran yan, giti paratian yan nun sa giyan kay asyolota na adimat na adna sariliya guganian, adna guganian sa kakepian yang ko sakit o di nakakarnan yan si ikwa yung makna niyan na sakit o ay nagyan ko to kaya pagadimatian na shirk akbar. O man, o aya kaya pagadimatian na aya paratian yan na mataguto sabab ang ko to kakepi ang ko to sakit yan o di nagyan ko to kakaiwasin yan kakapalagwin yan siyang ko to sakit o di na mataguto sabab siyang ko to di yung kikisugatan ko to marata ka aya makakakapaar na si Allah. Aya makagagapar na su Allah ipagkapi ako sakit na su Allah ipagkasiyap ko manusia o ay kulang-ulangan umarata kagiyang ko to adimat na mataguto aya maananian na mga sabab na aya ko kumano to mga uripino Allah na shirk asgar.
Oy, na ayamaanan niyan, na diniyan mapakaliw siya ko agama. Ugiid na makimpan mauto, na malaado siya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Andi siya ba pigyan ko tuwa ayaparatiyan niya noon na matagay siya ba na miya baluya shirk asgar na aya siya ba piyan mga uripno Allah na sulang-ulangwan o siya ba papaparatiyan na kailangan siya dalil. Na uda dalil siya kabubaluin niya na sabab na pembeluy ayama na niyan na shirk asgaran kutwa paratiyan ka siyang kutwa siya. Oy, ay baratiyan na ngot akipamutaran ta si sagiyang kutwa suratul Fatiha. Udi na giyang kutwa opama na ayatul kursi. Aya pipikir ta na kana uboto mata gutu sabab siyang kutwa kakepiang kutwa sakit. Udi na kakepalagi si sagiyang kutwa opama na marata. Na baad na dalil to, na ad na dalil. Oy, sagiyang kutwa kipamutaran ko Quran na peduto ko mga sabab. Ang kutwa kapkepiaw panyakit, udi nakakapalagi siya giyang kutwa marata, siya dataro kaya tiroon Allah, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Ay mana niyan na, sudin suwallay bitiroon, siya sukin, inituro na misyo Qur'an, siya su Qur'an na, ayakin ituron nun na, an mabaluya ko, shifa, o pamana bulong. Nagyang kutwa kabubaluy niya na bulong ko mga panyakit, o lawas na bulong o paniyakit o ayama na niya na puso. Ayama na niya ng kutwa. Kaubali yung Quran na bulong na mararangkum yan ang kutwa do paniyakit. Paniyakit o lawas, agu paniyakit o ayama na niya na puso. Nagyan na ni dalil tan. Na, ikadu dalil, ayama na niyan na tatarimaan ko agama o mga sabab. Nagyang kutwa dalil abituaniran siya kadar kauni. Uli na sa mga asbab kauniya, qadar kauni. Ayap tiro na qadar kauni, nagyang kutwa shay. Ayamaan niyan na inadnu Allah. Sa giyang kutwa, kiad daw Allah siyang kutwa shay, na inad niyan sa kapatay niyan so sa lakorong. Uli na kapatay niyan ang kutwa germs. Pembetuan siya mga mga ulid. Oy, ay barat yan, ibarat na ngoto pa maaraon na ampalaya. Udi na mapiantong na asyad na raon. Nayamaan na niya ng kutwa raon na inadnuto Allah. Sa giyang kutwa kiad na niya nun na uubta din siya ikuyamaan na niya. Kutwa igiyan na umaulugun siya yamaan na niya na ulid. Na putaya giyang kutwa yamaan na niya na ulid. Na giyang kutwa dataruto na ayakabturo na mga kadar kauni. Mga asbabu to atatariman. Mga dalilu to atatariman. Si ikuduktor na ay kabutwiran roon na giyang ko ta mga experiment, mga experiment. Ay barat yan na giyang ko to ay na niya na kaya pumanginom tanwa mga tablitas, pumanginom tanwa mga kapsul. Oy, giyai na giyang kaya pumanginom amayama na niya na mga tablitas, mga kapsul, lagi na miyokit sa ayama na niya na mga experiment ayama na niya na piyag eksperimento mga doktor, giyang ko to ayama na niya na ibarat na raon na ampalaya na kuminwa siran sa ulid na inyola sudiran siyang kutwa o paman na kuan raunang kutwa ampalaya na milay rampipi amiyatayagi yung kutwa ema na niya na ampalaya amiyatayagi yung kutwa ulid na siya ba pro na mimbol siran siya o paman na bulong makapupuon siyang kutwa raunang kutwa ampalaya na bituo diran siya medikol bituo diran siya ema na niya na paracetamol na gito natatarimaan si iko agama. Giyang kayo pa man na mga adimat, tadi pa magadimatan, nagiinada ba niyan dalil, siya bamiyokit sa ayamaan niyan experiment, kagiina matagay mga arangan. Mga tagay mga van, nagiyang kutwa mga arangan, diyan dita tarimaan si iko agama, tano agama Islam, mga uripno Allah, bala-bala siyang kanu Allah, mga uripno Allah, kudi niyo kapamamakinag, siya kubukman, temana, makatuto na tanubu si iko mga pidauras. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.